Good day na to mga kalagan no for today's video mga kalagan ag maglapuwa ta og mga dahon-dahon mga kalagan ug ato nga sabayan na to og kapayas mga kalagan no. So ang ngalan ani nga to ang putahe mga kalagan mao ang lawoy sa mga Bisaya mga kalagan sa mahilig ani mga kalagan ug daghang salamat og direct magluto.